Tiban, hi. Hello, Tiban. Ngano ka di Ros? Dali na good una. May isalti ko ni mo. Unsa man na ha? Ihunghong na ako ni mo, ha? Sige, hong lang unsa man na. Mag-tray-tray ta. Bisan pag mag-abot ng langit ug ang mga yuta, di gyud ko makapasaylo nimo. Patay naman sa ka pa. Ano mamatay mo ko? Nag-abot ako ng langit ang yuta, di napiit ka na. Ayo. Uy, kani, ayuda na ni, klaro na kayo. Kanang pila mo kabuk diare? 5 ra ba mi kabos diri, boss? Oh, sige, 5 mo kabuk. Oo. Kanang ugma sa buntag sayo. Adto mo barangay ha. Kay nailibre nga purga sa mga bitokon. Yun. Na, unsa man na, boss? Unsa yung pagtuon mo na mo? Bitukon?